Nangita sila pamaagi. Gihimo nila ang pamaagi alang sa mga katawhan diri sa nasod sa Pilipinas. Nga din halos niya gigamit ang tanan mga military nga maoy mo bantay nga unta kita mag-quarantine sa atong kaugalingon. Apan i-challenge ko kaninyo, hingon pa sa Salmo, hingon ni David sa Psalms 127 verse 1. Kung ang Ginoo dili mao ang magtukod sa balay, kawang lang ang gitukod. Kung ang Ginoo dili magbantay sa syudad, bisan unsa kadaghan sa mga magbalangtay, walay mahimo kini. Muna ninintag na atong hangyoon atong Ginoo. Kaya ang atong Ginoo, ingnon ko kamo, buhi og tinuod. Tinuod siya. Nga ang atong Ginoo mao nang Ginoo sa mga Israelites. Ang unang tao sa Ginoo. Maginganlan niya di sa kasulatan mga special people. Kadin mo ay nagbantay. Ang Ginoo ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, mao kana ang atong Ginoo. Kung kaniadto, ingon pa ni St. Paul sa chapter 2, Ephesians, verse 11 hangtod sa 14. Wherefore remember that ye being in the time past Gentiles in the flesh, who are called uncircumcised, or are uncircumcision by that which are called circumcision in the flesh made by hand. That at that time ye were without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel, and strangers from the covenant of promise, having no hope, and without God in the world. So verse 13, but now in Christ Jesus, ye who sometimes were far off are made nigh by the blood of Christ. For he is our peace, who hath made both one, and hath broken down the middle wall of partition between us, mga Gentiles. Kita ang foreigner sa mga Hudiyo, sa mga Israelites, sa banay ni Jacob. Wala tayo labot sa covenant, but karon wala hinungdan si Jesus Christ ang mediator sa covenant. Sa bagong covenant, may tungod sa dugo ni Kristo nga mao kana ang naghugas ato mga sala. Nga diin ang mga Hudiyo wala midawat kaniya. Mao nang hinungdan nga kita gitagaan og grasya. Wala hinungdan karon pangayo nato ang mercy sa Ginoo. Ang grasya sa Ginoo kay siya puno sa grasya ug sa mahigugmaong kalulot. Wala nintak na muhangyo ko sa atong presidente ug sa atong mayor sa Davao. Tuguti lang mi nga matag Domingo aniya kami diri magapangayo sa Ginoo nga kita tabangan kay kining Domingo mao kani ang pakigsaad sa Ginoo sa tao nga din kani
Ingon nga kita mga Kristiyano, Domingo ang atong pagsilibrar sa kagawasan nato diha sa Ginoo nga gihatag. Nga sa Old Testament nga miingon siya nga ang Domingo mao kana ang tawag og Sabat. Sabat rest. Kung sa mga Hudiyo pa, Sabado. Kung sa mga Islam, Bernes. Kitang mga Kristiyano, Domingo. Manang hisgutan nato karon. Unsa hinungdan nga nahitabo ang pestilence? Kay kaniadto pa daan gipadala sa Ginoo sa mga tao sa Ginoo. Dili sa mga tao nga dili iya sa Ginoo. Manainungdan karon ani ako aron pagsulti ug naghangyo sa atong mahal na presidente ug sa atong mayor. Kaming gamay nga grupo nga nagaila og tinuod nga Dios kay tungod among nahibawan ang mga plano sa Ginoo ug ang kahibalo. Nga diin mao kani ang nasulat sa Ecclesiastes Kapitulo 9 versikulo 13 hangtod sa 17. Mao kaniyang giprophecy kaniadto pa nga diin mga sulat ni Solomon. Ingon pa niya dinhi, this wisdom have I sent also under the sun, and it seemed great unto me. Mao kini ang kaalam nga nakita ni Solomon ilalom sa adlaw ug iyang gila nga kini dako kaniya. Sa verse 14, there was a little city and few men within it, and there came a great king against it, and besieged it, and built a great bulwark against it. Nga diin matod pa niya, adunay gamay nga syudad ug gamay ra mga tao. Unya niabot ang dakong hari nga diin nagalibot kaniya ug nagtukod ug mga lawak nga diin gilibutan. Now there was found in it a poor wise man, and he by his wisdom delivered the city. Yet no man remembered that same poor man. Then said I, wisdom is better than strength. Nevertheless, the poor man's wisdom is despised, and his words are not heard. The word of a wise man are heard in a quiet more than the cry of him that ruleth among fools. Kining usa ka pobre nga naay kaalam, may tungod sa Ginoo. Gipasipadan lang, gibaliwala lang, ug diin ang iyang pulong wala madunggan. Mas nadunggan pa ang paghilag sa mga nagadumala sa mga binuang. Mao ni ang akong ipahibalo kaninyo. Gamay man lang kita nangalagad sa Ginoo. Kay ingon ni Jesus Christ, duha kung tutulong magaisgot sa iyang ngalan, siya magpataliwala. Mao ni ang usa ka butang nga din akong sultihan ko kamo. Nga mahitungod dining pestilence. Unsay atong buhaton?